isusi ako miduaw, wak pagijutang nada isan sa dugay nga mga adlaw. Abi ko og naguba unya nga tunas ug nawala na, nagpabilin sa gihapon nga buhi saksi sugog mata. Dito natabo ang atong hugma nga gibalaan natong duha. Ang lakaw ay handumanan sa gugmang gipanumpaga. Dili nato hikalimtan nagtong himaya atong gisawaan, kay ito atong namugna unang kalipay ilabihan. Natunas ug nawala na, nagpabilin sa gihapon nga buhing saksi sa gugmata. Dito natabo